Ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, gangugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Aron maangayan kita sa kasaulugan ining mao nga kapistahan, ato unang hinumduman ang atong mga sala ug mangayo kita sa pasaylo sa atong Ginoo. Busa sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing, moingon kita, nagakumpisala ko sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dako uyamot, sa una-huna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ngadto sa hari sa tanang mga hari, atong ihalal atong pagpasidungog kaniya. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios nga gamanan ug maluluyon, ibungkag mo ang gahom sa dautan, o gibag-o mo ang tanang butang, diha sa imong anak nga si Hesu Kristo, ang hari sa tanang kalibutan, ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangya unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod palihog. Kinutlo, gikan sa kaduhang sulat ni Samuel. Unya miadto kang David dito sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo, sa nangaging mga panahon, nga si Saul maoy among hari. Ikaw ang nangulo kanamo, ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa, ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David dito sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila at ubangan sa Ginoo. Ug gidihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila,
Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay nga anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang. Ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manindog palihog. Ang ginumana kaninyo, Manausab kanimo. agsangyaw sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwas sa siya sa iyang kaugalingon, kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya bino ug miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod,
Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumiin taon ako kun maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Lingkod palihog. Mga igsuon, kung mangutana ko kaninyo, unsa may inyong maunahunaan dayon kung makadungog mo sa pulo nga hari? Siguro kasagaran nato magunahuna dayon ta og palasyo, trono, kuruna, nindot nga biste, mga sulugoon nga daghan, mga kasundaluhan. Mao nay kasagaran hunahuna nato bahin og hari. Karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa Kristo nga hari. Unya, ang atong nadungog nga istorya lahi man istorya sa ebanghelyo, bahin man kang Kristo nga nagbitay sa krus. Unsao man nato pag pamalandong nga Kristo nga hari pero nagbitay sa krus. Mga igsuon, kining maong kapistahan sa Kristo nga hari, bisan tuod mao ni ang ebanghelyo, apan mao gyud ni ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo nga atong paglantaw kaniya isip hari. Mao nga nindot nga ato ning tukion. Ang pagkahari ni Kristo kidinhi iyag yung gibali ang tanan sa unsay naa sa tungunahuna kanunay og hari nga kalibutanon ug ang iyang pagkahari. Kining paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon sa krus, iyan lang gipakita ang iyang pagkamatinud-anon sa saad sa Ginoo nga sa dugayng panahon gisulti na sa katawhan. Ang saad nga moabot ang panahon nga luwason ang katawhan. Saad na ug dinhi si Kristo nga nagdupa sa krus katumanan sa maong saad. Kayang iyang kamatayon magdala man sa kaluwasan natong tanan. Busa kini mao ang pagkahari ni Kristo, pagtuman sa mga saad. Nindot ni tungod kay sa daghang higayon maghimo tag mga saad, di ra ba nato tumanon, di nato puy-an. Naay mga naa sa panggamhanan, padong eleksyon, daghan kayong saad, pero dili matuman. Mga saad bisan gani sa kaminyoon. Daghang higayon, daghang madungog natong istorya nga wa magmatinud-anon sa mga saad nga gihimo. O nga ni nga naay mga kaslon dinhi, makahuna-una lang ta nga inigabot sa altar ang mga tao, usahay ang ilang hunahuna, amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. No? Kaya nanay mga pagduda nga, sus, nanapoy kasluno, labi na mga batanon pa. Kay bawa baka sila unsay ilang sudlan. Unya, kining mga bana, inig ka humagkasal, no? Inig adto na sa ilang honeymoon, moingon dayon nga, sama sa ebanghelyo karon, sugod karon, dadon ko ikaw sa paraiso. Mo ni saad sa mga bana ngadto sa ilang mga asawa. Pero human sa usa ka tuig, ang mga asawa in town magampo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?
No? Kay sus nakasinati nag mga kalisod. Ngano man kay wa magmatinud-anon sa mga saad. Mga igsuon, kining pagkahari ni Kristo sa iyang pagdupa sa krus, pagmatuod lamang nga iyang gituman ang saad sa Dios sa dugayng panahon nga luwason ang katawhan. Ngano man nga ang Ginoong Hesukristo mihalad man gyud sa iyang kinabuhi. Nganong mao magyud ni ang plano. Wa gyud laing rason nganong gituman sa Ginoo ang iyang saad, nganong gihalad ni Kristo iyang kinabuhi, gugma ra gyud. Gugma. Ug kanang maong gugma nga gipakita ni Jesus alang kanato, gugma nga wa siya maglantaw sa iyang kaugalingon. Dinhi sa ebanghelyo na dungog nato, gibiay-biay siya. No? Ingnan nga kung ikaw hari, luwas sa imong kaugalingon. Kung atong tanawon, mahimo gyud ni Jesus nga iyang luwason, iyang kaugalingon kay Ginoo man siya. Apan ang iyang gilantaw ang atong kaluwasan. Bahala og inani ang akong matagamtam kasakit, kamatayon, basta ang katawhan maluwas. Ang iyang gitanaw kita. Wa siya luwas sa iyang kaugalingon. Kaya ang iyang luwason kita. Mao na nga mangisuon makita nato nga gugma ra gyud ang nagtukmod sa atong Ginoo. Nga iyang hihalad iyang kinabuhi, naglantaw siya sa unsay makaayo nato. Sukwahi sa mga tao nga naas panggamhanan, nanay gahom, wa na maglantaw sa katawhan, naglantaw unsay makaayo sa kaugalingon. Ako ning buhaton kay madato ko ani. Nahikalimot na sa saad, nahikalimot na sa gugma alang sa katawhan. Mao na nga kining maong kapistahan diha si Kristo nga nagdupa sa krus. Angay nga pamalandungan nato karong panahona. Kay mao ni ang pagkahari ni Kristo, pagtuman sa mga saad, pagpakita sa gugma, dili sa kaugalingon kundi gugma gyud alang sa uban. Mao nay pakadak-an. Mao nga si Kristo sa iyang pagkahari, tanawa, ang iyang korona dili mahalon nga mga bato, kundi tunok. Ang iyang mga biste dili nindot, nagtapis lang in taon siya. Ang iyang trono dili maoy nindot nga lingkuranan. Ang iyang trono krus. Ug mao ning pagkahari ni Kristo, ug ang ay nato nga lantawon kanunay sa atong kaugalingon. Nga kung si Kristo maghari, hinaot unta nga kita musunod gayud nga atong ipakahari siya sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagsunod ni ining iyang mga panag-ingnan, pagkamatinud-anon sa mga saad, pagpakita sa gugma ngadto sa uban, gugma nga angay ipadayag ngadto sa isigkataw kaysa kaugalingon. Ang pagsakripisyo mao ni ang pagkahari ni Kristo, ug mao ni ang angay natong pagapuy-an. Mga igsuon, nining maong ang kapistahan sa Kristo nga hari, ato nang gilantaw ang unsay gipakita ni Jesus kanato. Kaduha nga pamalandong mao kining kawatan. Nay duha ka kawatan nga gilansang kilid ni Jesus. Ang usa mingon nga, "Sus, kung ikaw di ay ang manluluwas, luwas sa imong kaugalingon ug kami." Apan ang usa ingon nga, "Ang unsa ka? Wa ba kay paglantaw sa Dios?" Unya nisulti siya, "Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na." Kining maong kawatan, usa ka kawatan, mas nakakita pa sa pagkahari ni Kristo, bisan si Kristo nga nagkadugo, nagbitay sa krus. Kaya iyang mga hangyo, "Jesus, hinumdumi ako kung maghari ka na." Sa ito pa, siya mo'y nakakita nga si Kristo hari. Ug tungod niini,
ang atong Ginoong Kristo mitubag. Sugod karong adlaw, uban ka kanako sa paraiso. Kung atong tan-awon kining maong tao nga kawatan, ginganlan gani ni sa atong tradisyon nga si Dismas. Kini siya maoy angay isipon nga una nga santos. Nga naman kay gisaaran man siya nga mahiauban ngadto sa paraiso ug ang misaad pagyud niya si Jesus mismo. Mao na nga kining maong tawhana kawatan tuod bisan siguro sukad sa iyang pagkabata kawatan na siya. Apan sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi nakakawat pagid siya. Unsay may nakawat iyang kaluwasan. Pinaagi sa paghangyo kay Jesus nakuha pagid niya ang kaluwasan sa saad ni Jesus. No, sukad karon uban ka kanako sa paraiso. Mga igsuon, mauni atong paglaom. Ang paglaom nato nga bisan unsa ta pagka makasasala, bisan unsa kadaghan pa atong mga sala o bisan unsa pa kamakanunayon ang atong pagbuhat sa sala. Kung kita sama ni ining mao nga kawatan, muduol sa Ginoo, muhangyo nga Ginoo, pasaylo ako. Hinumdumi ako. Ang Ginoo gyud malipay gyud nga mohatag siyang pasaylo ug mugdawat kanato pag-usab. Mao nga kanang pagdupa ni Jesus sa krus, pura na og pagpakita nga ni ako gusto ko nga mugakos kaninyong tanan. Mao nga nagdupa siya. Mao na nga makita nato gayud ang gugma sa Ginoo alang kanato. Pangigsuon kahigayunan kini nga ang pagkahari sa atong Ginoong Kristo di ay gugma gayud. Andam sa pagpasaylo, andam sa pagtuman sa mga saad, andam sa paghikalimot sa kaugalingon tungod sa isig katao. Mauni ang pagkahari. Ug kung gusto nato nga si Kristo magahari gayud sa atong kinabuhi, ato ning pagasundon, pagapuy-an kini maong mga pagtulunan. Matud pa sa mga panultihon no nga wa kunoy santos nga walay kagahapon. Wa po'y makasasala nga way kaugmaon. Ang mga santos sa ilang kinabuhi nakahimo silag mga sala, mga kasaypanan, apan nagbagpo sila. Nakahimo silag daghang mga maayong buhat, mao nga nasanto sila. Pero sa ilang kinabuhi nakahimo sila kasaypanan, nausab sila ug nahimong santos. Mao na nga kita nga makasasala naputay kaugmaon, mahimo day punta nga mahiapil sa pundok sa mga santos kung kita sama kanila mag-usab sa atong kaugalingon, musunod sa mga sugo ug pagtulon-an ni Kristo. Busa ato nang gipangayo nga grasya nining kapistahan sa Kristo nga hari. Hinatunta nga ang pagkahari sa atong Ginoong Kristo mahitabo gayud sulod sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi ug pinaagi niini ang gingharian sa atong Ginoo magkumplito gayud dinhi sa yuta ug mahitabo gayud nga ugma damlag unta inig atubang na nato sa Ginoo ang hari sa mga hari, makaplagan kitang tanan nga takusog ang ngayan nga iyang pagadawaton didto sa iyang gingharian o makalingkod kita sa bangkete nga iyang giandam didto sa langit. Hinaot paunta. Mga igsoon, isip o sa kakatauhan nga nagatuo sa pagkahari ni Kristo atong ipadayag karon ang maong pagtuo kaniya. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makaagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kaya gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kaniya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit. Lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga labing ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato.
Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug milingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mamiyaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Yang ginarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo matag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga maghari unta siya sa atong kinabuhi. Usa sa matag pagsangpit atong tubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa simbahan, mapakailap unta niya ang gugma o kalinaw, isip timaan sa paghari sa Dios, diha sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa pangagamhanan sa atong nasod, matuman na unta ang kahimpitan sa paghari sa Dios, diha sa panagdait ug hustisya. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay, ang atong lawom nga pagsalig, ug malaumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian, ug manglakaw kita nga nagkahiusa, paingon sa amahan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw, alang sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanaag kanila nga namatay na. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Hesus, among hari, himuha kami nga usa ka katawhan nga magdala og kainit sa imong kaangayan ug gugma sa matag usa ka namo dinhi sa kalibutan, nga ang imong gingharian mutunhay unta karon ug hangtod sa kaangturan. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa ngalan, alang usab sa ato kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Angay og matarong. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan sa Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban.
ang gingharian sa kamatuuran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay huno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Mangluhod palihog. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanahamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanihimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lahawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa,
tanang mga obispo, mga kaparian ug mga reliyoso. O hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na mga kalag nga handom nining santos nga misa, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang mga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang banaw ug among patron, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog Sir, palihog. mga igsoon, pangayon nato sa Dios nga mahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo sa mga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang Man ang giharian, ang kahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kaangturan. Amen. Ang kalinaw sa atong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Usay pakita nato karon ang timaan sa atong panagdait ug pag-inigsuunay. Mangluhod palihog. Ang igsuon kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong laman ug mamaayo ako. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi, nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dad-a kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maning santos nga misa, himo nato ang prosesyon sa kadalanan sa atong andakbayan. Itong gusto nga kuyog, iba na sa dapin sa kadalanan, may mga mo hatag og pagyukbo no, sa lawas ni Kristo nga ato nga iprosesyon maning maong misa. Salamat sa atong mga liturgical ministers, sa mga volunteers nato sa collection o ato mga altar servers ug kanatong tanan nga mitambong ning kasaulugan sa misa. Labaw sa tanan, daghang salamat Ginoo, ang hari sa mga hari nga naghatag nato kay gayunan sa pagtapog karon sa santos nga misa. Usa atong daygon ng pasalamat ang Dios ug kanatong tanan pinagi sa masipang pakpak. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ang halad ng misa, manglakaw kita og dad-o nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.